RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw sayang kaagi ka doon? Maganing sa kalalaki nga taga Tagbilaran, Bohol. Apan kasamtangang napuyo karon sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasangan nga. Arden. Recorded by X Thunder Gaming. Wala ba ko nabilin? Muragwa naman. Okay na ko. Nak, muadto na ka. Ma. Dili ko pwedeng malit kay first day na ako ron. Ay, nakalugag na ka. Ma. Nandam na sad nako ang mga baon sa akong mga manghod. Ay, salamat kaayo, nak. Sige, lakaw na kay basig malate ka. Excuse me. Why naglingkod din hi? Miss. Pwede mo tupad? Sige. Salamat. Diyan na di ay. Kanindot yung smile. Arden. Nice to meet you, Arden. Crush ng campus mo itong imong katupad ba eh? Mo ba? Oh, tiha ni mo eh. Tupad man mo. Mayra pa day nga. Wata magtupad kay kamoy nagkatupad. Diskartihi na yun. Diskarte good taon. Kalayo ra natog level ato . Wa ka kita sa panit ato. Klaro kay nga dato. Wa tay chance ato . Wata kayo baway. Mura ba yung di arte? Ay, mag-focus na lang ko sa kupag eskwela ba Kaysa mangandoy pa ko niya. Arden, parista. Paris, saan sa? Sa project nga gingon ni Sir ba? Sa unsa man di ay? Sorry. Kung ano ko, nawa sa kong lahuna. Sige, Paris ta. O niya, asa man ta magbuhat sa atong project? Sa inyo? Pwede ra. Sige, ato ta sa amo. Dako ago ninyong bahay, God. Dato man di kayo mo? Akong ginikanan mo ay dato, uy. Dili ako. Dali, magsugod na ta. Diyan na. Suguri. Ano nagpatakab kag paso di sa to? Classmate ako si Arden. Paris may sa mong project. Wa ko'y labot. Giing na naman tika nga dili mong pataka og pasod og tao din Kawatan blow yan na. Sige pa. Manggawas na lang mi. Tana Arden. Pasensya na kaayo ka ha. Okay ra, Nakasabot ra ko. Asa naman ta magbuhat sa tong project, ani? Pwede sa amo. Pero maikuman ko. Gamay magud ang among bahay. Ay, okay ra na, uy. Gusto sa kumakadto sa inyo. Ha? Sure ka? Lagi. Tana dayon. Lahos na ta sa inyo. Okay ka dyan, ha? Komportable ra ka? Oo, uy. Hapit na hinuon ni mahuman na tong project, oh. Day dyan na. Ay, dinhin na lang pa di hapon, ha? Mama sa doy. Maikog ta, Usaray, sudan ko na to. Okay ra, uy. Mukaon ba kag-utan, day? Mukaon kaayo. Sure ka? Basig, naikog ra ka. Dili, uy. Dali na. Paspasan ta ni Guman. Recorded by X Thunder Gaming. Nagkasuo na giday mo maayo ni Jana ba no? Dili man ko siya arte bay. Nya kining gaan kay siya ikauban. Pero nakagusto ka niya. Na, kinsa may dili makagusto niya Pero diha ra na ko to bay. Amiga ra na ko siya. Nak, may problema ta.
Unsa man ma? Dili na makapadayon og paeskwela nimo ang ni-sponsor sa imong scholarship. Kay may problema sila sa iyang kompanya. Unsa? Unya ma? Wa tay mahimo ani nak. Magkaundang lang sa gyud una kasi imong pag-eskwela. Oh, ma. Nak, pangandam si mo mga gamit. Nga naman pa. Maglarga ta paingon sa Cebu. Adto na mo trabaho dito. O adto na ta mamuyo. Nak, karon nga magsugod naman ta og bag-ong kinabuhi din Magtinabangay lang yun una ta, ha? O pa. Mangita kong trabaho din pa. Naama ko'y nahibawan doon nga magpaabang og tricycle. Mamasahiro tang duha. O kung makaluag-luag na ganita, magnegosyo ta sa bae para may income si mama nimo. Sige pa. Dako na gid in taon atong tindahan, nak. Malagi ma. Sakto kid ang desisyon ni Papa nga namalhin ta din kay mi arang-arang mga atong pagpuyo. Unya ikaw, may nindot na pud kang trabaho. Nagbunga ang tanang pagkugi namong duha ni Papa ma. Sod sa pila ka tuig. Bisan tolog na sakripisyo ang akong pag-eskwela. Pero okay ra. Ang importante nga nahuas tas kalisod. Kumusta naman kasi Jana? Wa man ako makapananghid niya. Kalit ko nga miundang sa pag-eskwela. O mipahawa dito sa among gipuy-an. Oh. Hello, bay? Bay, uli na siya ito. Natay rin yun. Mao ba? Kano sa man? Mingawa na ko ni mo Okay. Ay, pagkakusyo na. Unsa magka muna magkagdabayot. Dabayot ka na. Jana? Ikaw ba? Mura kayo kagungo, no? Ha? Nga naman. Mukalit lang kagkawa. Unya karon kalit lang sa kagtunga. Sorry na, God. Mura gubay-ubay kitag angay istoryahan da. Ato to sa may baybayon na. Saba kayo diri, uy. Kumusta naman ka? Hindutan ninyo Nakagraduate yun mo? Wa ko makagraduate, uy. Ha? Nga naman. Nilayas man ko sa amo. Gikapoy na ko sa batasan sa akong amahan. Maotong nilayas ko og nagtrabaho na ko. Ikaw? Oo, mausad ko. Nagtrabaho na ko dito sa Cebu. Maoday nga pag-adto na ko sa inyo. Wa na mo. Yadto ka? Oo. Gipangita ti ka. Sa tinuod lang, nagtuo man ko nga naatoy padul nga ng atong kasuod. Pero nibiya man kagkalit. Jana. Nag-assume lang di ay ko. Nagtuo ko nga nakagusto sa kanako. Nagtuo gani ko ato nga manguyab kanako. Di man ko pwedeng manguyab din mo. Layo gud kay ka para nako. Lisod kay kang kabuton. Pero kung nanguyab pa ka, basig masayo kong nilayas sa amo. Og giuban ko nimo sa Cebu. O kung karon mobalik ko sa Cebu. Muuban ka gihapon ako. Ano? Uyab day ta. Aha? Sige. Manguyab ko nimo. Ayaw na. Oh. Dili ko ganahan og dagang istorya, Arden. Og usa pa, nakaila naman ko nimo.
Maunang dili nakakinahanglang mo diskarte pa. Gisugot ati ka, Arden. I love you hangtod karon. Og salamat ka di balik ka. Kung ibaw pa lang ko nga, nagpaabot ka. Dugay na untag ko nga nibalik. I love you to, Jana. Milabay man tuodog pila ka tuig. Pero wa ko'y pagmahay. Kay nakaingon ko, nga karon ang hustong panahon para namo ni Jana. Dinhi na lang ko tubog daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kita may higalan kaagay ni Arden nga taga Tagbilaran, Bohol. Apan kasamtangang nagpuyo karon sa Cebu City. Uban sa awit ngayon kay pangayo, awit nga nag-ulahan, pangako. Ako sa'yo